na. Summer no. Unya kung init kayo, asa man ta magpalaban? Asa ta magpalaban kung init kayo? Ilawom sa kahoy. Kay nga no, ang ilawom sa kahoy, mas nindot ni siya kay mas bugnaw kumpara sa aircon. Kanang aircon temporary ra na, di ba? Sam, mo ni ang nawa. Unsa ni na kahoy? Kani siya tanawa. Nanasay nagbuhi na kahoy. Jairus! Ali. Unsay kahoy? Ali diri. Okay, interview. Ali. Kabantay kani unsa ni na part sa kahoy? Stem. Unsa? Stem. Kani Miguel unsa ni na part sa kahoy? Leaf. Give me. Leaf. Leaf. Kani unsa ni? Stem. No, kani. Stem gyapon. Unsa ni? Wood. No. Kani mo ni ang gitawag og trunk. Trunk kay mo man ni ang main niya, mo ni ang backbone. Ingon ko na ni teacher mo yun kay stem. Ang stem is derived na siya sa trunk mas branch. Stem din eh. Stem or trunk mo man ning gihapon siguro. Ingon ko na ni teacher mo yun kay kuan ko no kay ang kuan niya ang after sa roots kay stem ko no. Stem ko no. After sa roots kay stem di ay. Unya mo na ang napkatan. Unya unsa man ganitong pagkaon sa tanom? Tanom? Oh. Pagkaon? Oh, unsa nya pagkaon gikan sa sunlight nganong Tubig. pagkaon tubig unsa pa? Unsay kinahanglan sa tanom basta para mabuhi? Water. Miguel. Sunlight. Unsa pa? Karon hangin. Air. Oh, unsa pa? Flower. Oo. So kato mo to'y tanom. Unya basta mo na mag kuano basta summer unsay sabot basta summer. Basta summer unsa gani? Init. Init. Oh. Maligo tag ubong ug dagat. Oh. So mo na Ako. basta summer gani. Plastikon. Basta summer dili dapat maligo ang bata kay kuan so mo nay warning sa parents kay kanang dagat delikado kay nang dagat kung summer kay naa number 1 is jellyfish. Kung makatlan ang bata jellyfish paksit maingon sa katul kaayo kasuway ko pagkabata nako perting katula lagi hilak oy. Ako naka-try ko dira layo kayo. Oh layo yeah. Kauna. Katulsad unsay kuan kanang pasabot ana basta aside sa katol init na dili na mo reklamo ang bata o giinitan na sila. Si Miguel kani hide sa bench. Okay, so muna dili kay tapatakag paligo sa mga bata. Nem Karkin. There's tree. Dira mo kat ka sa tree, okay? Lina diri, ay kat diha. Hoy. Ari. Ano ang animal na paborito ng mga bata? Lion? Lion? Kauno ng bata sa lion? Ano ang animal na paborito ng bata? Iring. Ano? Dili oy. Unsa man day? Be. Dog. Dog? Dili oy. Unsa pay lain? Ano ang animal na paborito ng mga bata? Balas. Unsa may paborito sa mga bata? Iring? Kanang naay pako ba? Bird? No? Balay. Animal. Anong unsa lagi? Unsa na mga animal na paborito sa bata? Ako. Elepante. Unsa pay lain?
Unggoy. Katong maghatag og toy na animal? Kwan. Kwan. Gorilla. Gorilla. Unsa pa ilaing Ako. Jollibee. Jollibee po. Unsa? Again? Jollibee. Kaya, paborito na sa mga bata, di ba? Ako. McDonald. Animal din na sa McDonald. Ako. B. Oh, B. B. Jollibee? Unsa to pagstorya? Sige, unsa pa ilaing pangutana? Ako. Unsay paborito ni Whitey na pagkaon? Bread. Akon. Dog food. Dog food. Unsa pa? Bread. Unsa pa? Tubig. Unsa pa? Wala na. Unsa pa? Kwan. Cortina. Ang dog, unsay paborito sa dog na paboritong pagkaon? Bilat. Bastos. Unsay pagkaon sa dog? Kwan. Mountain. Otit. Bastos. Unsa pa ilaing pagkaon sa paborito sa dog? Kwan. Skeleton. Dili bones. Dili mo na bones. Unsa pa? Katong bag-o. Brain. Dili bread din ang pagkaon sa dog. Oh, katong ihatag ba ihatag ba ni Granny? Unsa pa? Kwan. Door. Dili oy. Unsa pa lain? Lain. Ang iring. Kanang imong gisulob gabi eh. Pajama party. Dili oy. Unsa pa? Hello Kitty. Dili. Unsa? School. Pagkaon sa food na paborito sa dog. Semento. Unsa pa? Dog food. Mana man nagsulti. Unsa pa ilain? Itoy. Katong gisulob. Iring. Dili mo na pagkaonon. Unsa? Ang mouse. Dili. Kwan. Unsay paborito sa iro na pagkaon? Kwan. Water. Dili pagkaon. Lain. Katay mo gisulob gabi ba? Pajama. Sulog gabi. The pier. Muna paborito sa dog no. Ang bagong paboritong pagkaon sa dog kay unsa to? Diaper. Andi. May klaro. Unsay gisulti ni Jose Rizal? Si Jose Rizal katong national hero ba? Kwan. Ako. Kwan. Ulo sa bira. Unsa na lang kanan? Ako. Tablet. Tablet? No tablet. Kabaw ko. Ako kabaw ko. Cellphone. No. I love you. Kwan. Dahon. Tree. Tree ka diha. Bird. Lion. Sige.